Matay. Mura man akong lote. Murag magulang pa man di gamay sa abuhan. Ako ning iton wa bitang tagiya diri. Oh, odi. Lapad na kay tagiriya. At tuon sa nakuha kong lote, kay balita nako. Naaday bagong nakapalit. Sa kuha kasikbit. Tuon sa nako. Oh. Anong naamay dire? Gisibog di ba? Di ko mapanawan eh. Ganun. Balinon man eh. Kita pa yun may pitan eh. Alam mo din. Balin-balinon may tindero nga mo naman ay original diha. Bang! Oh. Bagura man unta na ako nagisibog ganina. Ikaw ra ba day kapalo? Odi. Dako na kay tagiriya. Padulog diri. Samot na inuuntag kay ipitan eh. Hoy! Ganong imo bang gibalin-balin ng lindero kung saan ka-engineer ka? O sige balhin. Di ba ikaw ang munang nagbalhin? Balhin. Tamparson ko lang baba ni mo gabulak-bulak. Ikaw rin tao dire na ako pasangindan nimo. Bang! O di, ibalik na ito sa original. Ibalik yun na. Ay basi puspus na ako na sa imong ulo ron. Oh. Ano diya ka mo gibuta? Ito pa man na. Oh, lapas naman na. Oh. Yan naman dire ah. Hindi na pwede. Dapat mo na dito. Bang! Ay kamatay po nimo. Ikaw lang mo di ba og dito oh? Kini man ang basihan oh. Nainig magbutang kog balay dire nga taas ka to. Maigo na. Ay pasilam po. Malugi ko. Wala man ni problema sa taas oh. Unsa? Oh. Oh, ano man na? Eh pagtamak sa kunduta ako may trespassing ka. Para way sa mo. Kini atong tendero. Kini. Wala pulos na. Oh. Diba? Kan may nindot. Oy. Di ko musugutan eh. Di ko musugutan eh. Tanawa. Mo man itong lindero. Oh, pagbutang nimo ng dako nga kahoy, dako na yung nangakuha dire. Ayaw, di ma! Ay di ko musugutan na. Para we magsigkalugis to ha, ngani. Kanya itong gamito nga lindero. Bang! Oh, ana. Butang ato na sunga. Oh. Dapat district ka na anaon na kayo pagpanigas buang. Ayaw, wala kay madaw ta kung yuta dire sa pikas. Binuang mo na ninyo ha. Ano yung mga nagikuan diha? Kita nang mga yan nga para wala na bubot, imo na lang yung bungkag. Ato man ni plasta lang ba ni? Boss, nakadiri mo? Ano ka dire mo sa may problema? Kamo tong bag-ong nakapalit og lote diri ha? Oh kami nga naman. Napalit naman ni sa bangko, boss. Ano napalit? Nga kami may uli nakapalit dire. Ito na nung ginisum sumana, boss. Kami may nakapalit dire. Kamatay. Walang papilis, boss, oh. Ay dili, musugot na nung gamito maling yuta dire nga napalit man una eh. Huwag yun. Bahala mo, eh. Basta gamito na yung sumana. Ay di mo musugot. Ang ipagpatay mi dire eh. Kami nung namimita ni noon nga amo man eh. Pwede man mo mapailog kaso. Bang!